So karon na atong challenge mao na sa disiya ang acrobatic balancing challenge. Oh, dapat kanang bike malampos na ninyo dire, ha? Oh, kinsa to makalampos, premiuhan ako automatic og 100,000 pesos. Ilang attempt ni ma'am? Oh, 5 attempts gapon. Tulo lang oy. Tulo lang. Sige, hangyo. Tulo ka attempt. Ge. Una, alimokoy. Next, tototogsok. Tatay Pisot. Last, Ernesto sa muka. Ge. Una, alimokoy. Ay, set out sa din ako ma'am. Ang ato ang followers ma'am. Sulit kayo na sa Palawan Punsiak Palanban. Sulit kayo siya tanaw sa challenge na to. Dili napita. Basta yung papa, tanang pamilya. Hindi na mo magbayad doon. Tanawan na ninyo. Okay, set out na mo. Ready na, alimokoy. Okay, ready tindakan ma'am? Sa pagkabot mo nito dito sila. Wala siya, ikaw man tindakan. Okay, ready? Set, go! Hindi mo ka. Bawa dia, balik. Bawa ka. Go! Go! Go, go, go! Go! Go, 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 go. Usa. Usa. Sana. Balik. Balik. Nagbidya sa Rarazia. Balik. Tabang Naimo ng papel ay kay mo babag mo am na diha ng papel. Ay ni ginang mo kuan yan kuan. Ang magkalampos ma'am, pilay premium ani ma'am? 100,000. Tinuod na ma'am. Oh, tinuod. Ano man siya tumban niya, mabawag mo na. Naman ipahin na. Giputos niya yang kon. Layo kinis kwarta ni tawana, di mo kamao ni. Paglingkod na ligid. Gawa, ano mo ligid ko no? Ga. Ya, subay ko Konsigo. Sita na yung daan na. Tayo lang. Kanay mali yun eh. Nagliso daw nagtinda. Duha. Duha. Ako sunod na ni mabi. Okay, kasunod. Okay, sunod la Tatay Pisot, last Ernesto. Duha na to ha. Last. Oh! Tolo! Okay. So karon Tatay Pisot. Darka na ma'am. Tatay Pisot ali. Pila premium ni ma'am? 100,000 pesos. 100,000? Usa.
si Kuan. Nanalo. Ano nito sa ni ma'am? Oh. Sa Tibugol. Wala ba to? Wala pa. Kira-kira mo ng buwak mo. Usa pa to mama. Usa pa, usa. Kuwag yun. Kuwag. Ala. Ah. Daog, tatay bisod. Okay, next. Totong tugsok. Okay. Kuwag yun. Na 100,000 na kanaog na ko. 100,000. Eh? Huwag ginaliyog ya. Diskarte mo na. Diskarte mo na. Hunat. Hunat. Dos ay. Hindi, hunat yun. Oh. Usa. Yung magkatawa, ganti 100,000. Sana. Tindaki para matimbang ba ako? Tindakan nga ako eh. Bahalag ba? Kuan? Usa na ha, usa. Tro, buta pa rin yung mga kuan. Ang lubot. Sintro. Ha? Sige. Sana to, sana. Usa. Sana. Hunat. Okay. 1, 2, ay! Munggos! Okay. Munggos! Duha. Doon na! Duha. Doon na! Marang ako champion yun eh. Last. Ay! Munggos! Doon na! Doon na! Malagwas ko tunga ni. Yung champion na yun. Eh. Iyan na ng buwan. Ang tindakan ng protection ng diba? Ha? Eh. Tidak. 1, 2, ay! Munggos! Okay! Hulat! Hulat! Tolo. So karon last Ernesto. Ma'am, ako pa nakalampos ha? Ah. Kaya ma'am. Nadit, teknik na. Na strategy. Nadlaw ko nito bike ko. Topic yung may resto guys kay mau may service bike pa man. Hey guys, ano na tong strategy niya guys? Lalim ba? Oh, na to ning hambog ni Resto be. Mga tango dari bayot, mga kumiro nimo. Ready? 1, 2, 3, set, go! Mo na yung haud? Mo na yung haud? Usa. Nauna ka matulog sa Mo na yung haud?
Tupig na mga ako gani. Usa. Oh, abay kay listo, abay kay listo. Abay ko taon. Abay kay listo. Yes. Na, gi. Atasod, gi. Ska bagus dah. Balik. Na. Na, gi. Air na. Ay, dos. Na, gi. Na. Mo challenge juga na to nga wan ada na ko nya mo champion pag ka. Gi. Oh, na to. 1, 2, 3, go! Ernesto! Go! Ernesto! One. Go! Ernesto! Ernesto. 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 Uno, dos. Ay, bungkus. Na. Ernesto. Ulayat na sa bike. Duha. Last. Ay na naman mo hindi na kasunod. Ano na itosan? Oh, nay. Basta taga tong chance. Taga tong chance. Oh, basta daw ray makalampos. Okay, last. Man. Oh. Oh, last Ernesto. Kuha ang 100,000 ni Tatay Pisot. Ha, kuan na tayo, wa di nakalampos ay kailan ko tayo hinimbrangan ay. Karon. Ano kaya mo nimo? Challenge yun siya nga. Butang ako'y mayo kay ngani. Kuha siya. Anak pa, kada daw pagbay. Ihagin ang bike. Eh. Ano to kay? Buha mo na. Tignan ako. Gilas na ra man Ernesto. Ay kanakatang imong mga igsoon oh. Butik ba yan? Eh. Ano? Dos. Ay! Mungkos! Wala! Daog na. Daog Tatay Pisot.